Usaka pagtuo. Usaka tingog. Usa kakatawhan. Cebu Catholic Television Network. Maiksun yata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam na nagingon, non potest esit yadonum quinun subist veritas. Way pangatarungan ng bulungtad kunwaas ka matuuran ni pasukan. No reason can be lasting when truth does not rule. Mao nga sa atong mga pag-utingkay sa mga dagkong sangka sa katarungan, gibaybaw ta. Nasa sirak 34:8 ang labing hataas sa tanang kaalam maumpung sa Diyos o ang labing dako sa tanang kinaadman maumpung sa Diyos. Hinungdan nga kita mo sandig sa mga puong sa Diyos. Excuse me. Aro dito masayop kay Jesus, klaro kayo sa San Mateo 22:29 daghan ang nangasayop kaywa sila masayod sa kasulatan og sa gahom sa Diyos. Muna nga itong nag-una o labing hataas nga tinguha o pangandoy nga mao nga makaangkon kita nga makahunob ka nato ang mga pulong sa Diyos sud sa itong salabutan o singkasing o kalag. Siguro tana. O kanaubanan sa mga buhat. Kay ningon si Jesus nga itong Ginoo San Juan 14:12 katong nagatuo kanako kinanglan siya at magabuhat sa akong gibuhat. So, di mo daw, kung mutuota ni Kristo, o mutuota siyang pagtulunan, ato na buhaton. So, muna ay kahulugan sa non potest isi diotornum kui non subist viritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Ya, una, pasalamat ta sa itong magagahom nga Diyos, nga di agyapunta. Atong pasalamat sa itong mga kaigsunan sa All Catholic Charismatic Communities ngayon itong Domingo nagyosa so sa kadakong tigong. Yan itong binyo na siya? Dini sa IC3. Atong binyo, morning Catholic. Yan sa Mabulo, dool sa Seminaryo Mayor. Luyo ka ning tapad aning CCTN. Luyo good sa CCTN. Ah, yes. Pwerte na ka ng tao. So, salamat ha, nga ang atong pagsaulog sa ngayon na itong Pentecostes. Dako kay kahulugan sa atong Kristohanon nga kinabuhi tungod kay Jesus ni Sultigyon. Kung magpabiliin ko uban kaninyo, dili mo abot ang Espiritu Santo nga na kaninyo. So, mubiya ko upan magpabilin. Laong kay pagsultihan ni Kristo, mubiya ko upan magpabilin. Sa ato pa sa atong mga mata, nibiya siya, pero siya ang presensya na agyapon. Kaya ningon si Jesus sa San Mateo 18:20-21, duha ka tao magkatigom sa kungan na ako sa inyong taliwa. Salamat ta sa itong gamahanang Diyos nga kanon ay itong gipangilyupo nga mukuyog ka nato, mulamdag ka nato sa iyang Espiritu Santo. Ato sang salamat ng itong mga pagampo sa dugang pang mga katuigan sa itong Santo Papa, Pope Francis, nga kanon ay nagtukaw sa pag-ampo alang sa kalinaw sa kalibutan, labi na nga maugdaw na ang kayo sa gubat dito sa Ukraine o sa Russia.
libo ka libo ka kinabuhi both sides samtang si kapikas kalibuan na kakinamuhig na namatay. O kapiktahan ta sa atong ekonomiya, kaya nagkamahal man ang krudo, gasolina o oil, mamahal sa datong palalito. So, tapang tas pagampo na mahumana, na maunggubat. 41:9 sa Salmos, may ngunang Diyos, I can really dissolve wars. Ako rin makapahunog si gubat. Sa Salmos 41:9. Unya ato, sa pasalamat sa atong kadagkuha simbahan din sa Sugbo, Arsdiocese Subsibong, atong Arsobispo Iyang Excelensya, Jose Siropia Palma. Nadagan sa mga proyekto alang sa kayuhan sa kalagnong kalintang sa mga tao, nagdugang nga parukya kaya nagdugang atong mga pare, so doon ay mga dapit nga layo na sa mga dagkong simbahan, gitukuran sa bagong parukya para nga matiman ang pagkinahanglan sa mga kalag, sa pulong sa Diyos, sa gahom sa sakramento, o sa mga panikingnan sa mga santos. Ato sa pasalamatan, mga obispo nga nibulig niya, sila si Bishop Emilio Bataclan, Bishop Antonio Raniola, Bishop Dono Bilyones nga namasayan sa Mandawi City. Ato mga pasalamat sa mga pare sa seminaryo, pare sa monasteryo, o labi na sa mga pare sa parokya. Salamat sa mga laiko nga nagkayo sa alang sa pagbugdaw sa kahayag Espiritu Santo o kamaturan nga magamit na to nga hinagiban sa mga sayop nga pagtulunan. The word of God is our weapon or sword against fallacies, against false teachings, mga sayop nga pagpanudo. Ano na to na magamit ang kamaturan di as Biblia. Unya, ako sampo salamat personal ni Brad Dudong Limso ang atong presidente sa Cebu Catholic Television Network, CCTN, nga ni latas na ta, maabot na ta, makita ta dito sa Amerika, sa Europa, dapit sa Asia, tungod sa atong internet o Claro, tungod sa atong digital. Sa yugbo ta ni Bradudong Lemsoa, iyang kapikas ni Dayan, o mga staffer sa CCTN, o sa mga different chapters sa mga kapunungan sa mga laiko. 90% of the church is the layman. Kunya ang clergy 10% sa Papa, obispo, mga pare. Muna nga, matod pa, there is no such achievement, really achievement, without teamwork, without a team. So kung doon nag-iyo panag-iusa sa mga pare o sa mga laiko, doon natay success of achievements spiritually anointed. Synodal action of this hour and time. Kaya dito maglangan, niya man akong duha ka amigo karon nga doon na sa mga pangutana nga giandam. Muna ho na to si Brad Rudy Rekasa. Salamat na to. O gumayang hapon sa tanan na itong mga televiewers. Kutog sa maabot nining mong Sibya, labi na giyudiha sa Sitio Laguna, Basak Pardo, Cebu City. Nila ni Tito Mirasol, Nelson Reyes og ni Ray Restauro, maayong paglantaw kanatong tanan. Karon Bratsok, aritas kasulatan Bratsok, din sa 1 Corinto 1:30. Through Christ, we are put right with God. We become God's holy people and are set free. Pinaagi kang Kristo, nahimo kitang matarong atubangan sa Diyos og gihatagan kita og kagawasan. 1 Corinto 1:30, klaro kayo nga gihatagan tagkagawasan sa Ginoo. Sa Mateo 10:38, sa maayong balita Biblia na kanayon, those who do not take up their cross and follow in my steps are not fit to be my disciples. Ang dili mo pasaan sa iyang cross o musunod ka nako, dili takos mahimong tinunan nako, matod pa ni Kristo. Sa Mateo 10:38. Sa Lucas 24:25, si Kristo miingon usab kanila, pagkabuang gayon ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta, Lucas 24:25, niingon yun si Kristo, pagkabuang gayon ninyo. Sa Mateo 5:22, kinsa katong muhingalan ug buang sayang isigkataw, malagmit mahiagom sa kalayo sa impirno.
ang akong pangutana ani Belsop, wa ba ni magka-contradiction Belsop ang Lucas 24:5 o Mateo 5:22? Paliho ko na kong patinaw ani Belsop. Nito tumayan yung pangutana ni Morod kay Morang may Pirnos Kristo. So, nasa Lucas 24:5 ni Nikos Kristo, pagkabuang gayon ninyo, no? Sa ito'y sumpay na rin. Pagkabuang gayon ninyo, pagkadugay ninyo mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Oh, pagkabuang gayon ninyo, kay dugay mong mutuo mudawat sa gipamulong sa mga propeta. Na si Kristo, nagaan yun itong matahon na buwan. Pero sa mong gibasa sa Mateo 5:22, mingon si Jesus, yagi nang muna ipagsulti nga, kinsa itong mga buwan sa si katao, kanagtawa na malagmit may impirno. So, sa imong una-una, huwag niya itong naminaw na ito, malagmit may impirno si Kristo. Nangano magbuwan. Bitaw, ato ning husayon kay doon na nilaong na kaulugan. Nga, kung ang usa katao, tinuod yun physically insane, maglakawas karsada, katawa, muhilak, niya magtuyok-tuyok, muambak, muligid. Ang mga tao magkakita, mingon yun, buwang itong tamana. Buwang yun. Nawata ka sa anak, itinuod na buwang. Di ba? So, buot-sabot nga, kung magandang tao buwang, niya, gida ang kanang atong mga pulong pagbati, inagda ang kasuko. Pangalan na ito, ang tao buwang. Nga, bisag dili siya buwang, pero nga lang natugbuwang. Kaya pinadaag yun ta sa among mga pulong sa agda sa atong kasing-kasing. Nga nasuko ta. So kana mo ay dili gustong may tabo. Dili gustong ginoon yan. Kay kining ang usa ka tao, bisan siya tingali dili parihan na itong hunahuna, dili parihan na itong konsepto, dili parihan na itong interpretation of the Bible, don't call him buwang. Do not judge him. Nga manto ka sa impyerno. Kay ang ginoon, dili malipay anak. Kaya ilogan mo ni mo siya. Kaya is the judge to each and everyone in our minds, in our souls. Siya ay nahibaw kinsa. Huwag ka ngay, yan to si Mbirno. Dili ang tao. So do not grab, do not usurpate, do not usurp upon really the duty and being judge sa atong Ginoo. Kunya, naigisulti sa din sa libro sa Proverbio 13:19. Naingon, ang tinguha nga matuman mo'y matamis, katamis sa kalag. Apan mo'y sa kadulumtanan sa mga buang ang pagbiya gikan sa dautan. So kuno yung tao nga dili lang mannerism, dili lang habit, nahimo ng vice, bisyo ba? Nahimo ng bisyo niya ang kabangis, kamabaitasong, kahakog, kadaw, o kamalupigon. Ya di gyud siya mubiya ni ana siya binuang ngon dini nga ang usa ka tawo mahimong usak kadulumtanan moy usak kadulumtanan sa mga buang ang pagbiya gikas dautan sa tupa kun ang tawo di gyud magkahimo sa pagpaninguha pagbiya siya kadautan kanang tawo na matupas kasulatan usak ka buang no moy usak kadulumtanan sa mga buang ang pagbiya gikas sa dautan. So, kana kung manganlan ng tawano o buang sa Biblia, tungod kay dili siya gusto mo biya sa dautan. Munang si Susan, susama niya ng bigamit, nga pagkabuang yun ninyo, nga huwag mo mamati, huwag mo mudawat sa gisultis mga propita. Kay kanang gisultis mga propita, di man naila. Niya sa Numeros 12:6. Ang mga propita, nga nanagna, huwag itong mga propita nga akong gipadaa, mingon ng Diyos nga sila akong gipadayagan. I reveal to them my message and my truth through dreams and visions. Sa ito pang Ginoo, kung nun yung tinuod nga propeta yung gipada, may baho na sila sa mensahe sa Ginoo. Tinagi sa damgo. So, kanang mga damgo, hadili na damgo sa mga ordinaryong tao. The dreams of the prophet. Yung visions, mga pananaw. So muna nga, kanang mga propeta, paminaon yun kay ang mga pulong o mga tagna nga gikan nila, gikan na sa Diyos. So muna ang atong menunduman nga doon ay mga tao anointed by God, niya given by God the gifts of the Holy Spirit, niya naa siya sa ingnon na to,
divine principle. Kamu ang balang kesulatan, mga panudlo sa itong simbahan sama sa dogma. No dogma can be called dogma when it is not founded upon the revelation. Revelation means the Holy Scripture or the Apostolic Tradition. Mana nga, just the same. Huwag dogma na ato ng dawaton. Kaya huwag dogma, huwag pasukan sa Biblia. Doon na ganyan panudlo, huwag basis kasulatan, that is the word of man. Na sa Jeremias 48:22, kung magtandi gani ang pulong sa Diyos, huwag ang pulong sa tao, palabiha ang pulong sa Diyos. Meaning, if there are teachings surfacing upon, would like to be circulated and propagated, but they are not based upon the Scripture, we can outrightly drive it out. Ngayon muna yung salikway na ito, diha-diha, kung manudlo niya, why basis kasulatan? Kaya muna yung ingon ni Jesus, magbantay mo. Doon na siya admonition. And so, it is also a warning. Tagka mga tao nga sayo. Kaya wala sila masayo sa gahums kasulatan. So, muna ang painumdoms kinoga na ito. We have to be familiar with, read the Bible, meditate upon it, practice it, and then that is part and parcel of your spirituality. So, muna, Brother Rudy, katong mga nung buang, yung tinuod ginang buang, wata ka sa. Pero kung sa katawang butan, tungkol sa kasuko, ngan lang na itong buang, sa anak, di man may muna si Kristo, paingon niya nga, nagabuang mo, tungkol kay katong matawa na, di man gusto mo biya silang sala. Di man gusto mo minaw sa kamatuuran. Muna akong ibasa nga, naingon nga, may usak kadulumtanan sa mga buang, ang pagbiya, gikas sa dautan. Proverbio 3:19. So, mga daon ng buo ang din maminaw sa pulong sa Diyos. Salamat kayo niya itong paminaw si Brad June Purka. Daga salamat, Brad Chok. Huwag mayong gabi eh. Huwag mayong buntag, mayong hapon sa maabot na itong programa. Katinawan sa pagtuo. Ako pong pangamusta niya sa Marigundon, sakop sa kang Jord, bagong Paris Press niya. So, karong Domingo po hon, magkita tan niyo diha. Pero ugma na agihapunta sa basak, kanang dool sa Grand Mall, na chapel diha. So, magkato maghihapon na magkita, labi na sila si Brad Romeo Damio sa mga pasubo tungod sa kamatayon sa iyang igsuon itong aging Domingo niya. O magkita-kita punta sa Domingo, open ang Marigundo na itong Bible study ay pagbalik. Pangutanan ni Brad Chok na nagsukad yun yung nagingon din hinga, mahimo ba nga masayod kinsa ang nagbahin sa kapitulo sa Biblia? Ngadto sa kapitulo, ingon ba ang Biblia ni ini? Sukad sa sinugdan. Kinsa pod, murag duhan eh. Kinsa man ang naghimo sa Biblia, ngadto sa bersikulo o kapitulo o tudling. So muning duha na lang ko, Bradshock, nga mao ni gustong masayran sa magpaminaw ni ining nahug ba kununing Biblia sa langit o unsa na pag-unsa nga mo nang nangutana. Unsa may itong ikatubag ni Brad Chok? Ah, tubag na ito niya na Brad John Purka. Nayo sa kalibrong isuot ni Father Dixon. Ang iyang title, Introduction of the Bible. Kasi una sa Biblia. Iningon siya nga, kining Biblia, kanyan ito, sa panas at mahubad ni San Jeronimo, kining sentences, paragraph, ga kuwana na gasambog ba? Gisambog nga doon na yung sentido. So, dili kakakita kung saan pag tanaw nga this group of words or sentences is one paragraph or we call it a chapter o saka kapitulo. Ang naghimo niya na mo si Cardinal Santo Ricaro. Usan ni ka Cardinal sa karaang panahon? Cardinal Santo Ricaro. Sa mga 12, 20, 21 plus sa kasaysayan. Niya ang pagbahin-bahin na sa kapitulo nga to, sa ginganlan na to, verses, doon ay Robert Stephens, na ilang tumbok nga mo'y responsable ni Ana. Nga sa mga sa 15th century. Sa to pa, sobra na sa 1,500. Walahin na ang pag-divide-divide sa chapter into verses. Ang tuyo nini mo ang sayon pag dumdum na to na hayning usa ka hugpong o chapter nga doon ay usa ka sentido
nga mabutang sa itong unahuna asa ni mabasa. Ya, kung gusto nga mukutlo so sa kabahin sa chapter o sa ka-prevailing verse, minumduman na ito ka na ng may versikulo. So, muna ang gingon na ito ng mga hinabo sa pag-dibay-dibay sa chapter into verses. May usa ka pare sa nga kining gitumbok ni Dixon nga mo'y responsable sa pag-dibay-dibay sa chapter into verses. But likewise, the King James Version authorities sa uban na itong mga pagtuo na dili katoliko, si Robert Stephen, sige lagi pasabot sa 15th century. Apan ang 12th century earlier, si Santo de Caro, ang higyan lang na ito maghugpong to divide the book into chapters. Kaya daghan mo yung libro niya sa walang sulatan. Mura mo yung library. So muna itong tubag sa pangutanan ni Brad John Purkas, my memory serves right, Hugo de Santo Caro, that is the person. Usa ka kardinal na sekarang ang panahon, siya ay naghanay ang hugpong sa mga pulong, hugpong sa mga istorya, madibay-dibay nga ito sa kapitulo. So muna nga ito'y katubag sa mga pangutanan ni Brad John Purka, balik ta ni Brad Urirkasa. Salamat pag-usap, Brad Sok, o muditso lang ko sa kasulatan, Brad Sok, din sa Lucas 24 City. The Son of Man must be handed over to sinners, be crucified, and 3 days later raised to life. Ang anak sa tao, kinahanglan itugyan ngadto sa mga makasasala, ug ilansang sa krus, ug unya banhaon sa ikatulong adlaw. Lucas 24 City. Sa Sirak 31:22, nagkanayon ang kasulatan, be moderate in everything you do, and you will never get sick. Sa tanan nga mabutang, paghimo sa kasarangan sa imong buhaton, og dili gayod ikaw masakit. Basta ang imong buhaton, kasarangan lang gayod. Sa Juan 9:31, sa mayong balita Biblia, nagkanayon, nasayod kita nga ang Diyos dili maminaw sa mga makasala, apan paminaw niya katong nagtahod kaniya og nagtuman sa iyang gisugo kanila. Og sa Isaias 1:18, nag-ingon usab ang Ginoo, bisan unsa kapula sa inyong nga sala, kini mapasaylo. Isaias 1:18, bisan unsa kapula sa inyong sala, kini mapasaylo. Akong pangutana ani Brad Sok, wa ba ni magka-contradiction, Brad Sok, ang Juan 9:31 og Isaias 1:18? Palihog ko nukog husay ani Brad Sok. Sa imong pangutana, Brad Rod, sa San Juan, Juan 9:31, nga ang usa ka makasasala, ang pag-ampo sa makasasala, dili tunggon sa Ginoo. Pero may buong takay sa Isaias 1:18, mingon mas Jesus nga, dumuol ka mo ka na kong magkasasala sa hunta paghusay. Ya, muna mo tanga tanga, dili makani dunggon ang magkasasala, babag man ang sala sa pag-ampos magkasasala. Pero nga naman lagi nga, gidapit man ito sa Diyos, yung doon ka mo ka na kong kamong magkasasala. Nawa magani mangayo niya mga magkasala, pero siya may nidapit. Ang kining ang atong sala babag o dili tadunggo, naasa na sa Proverbio 15:28-29. Naingon nga, kung ang usa ka makasasala, muhimo siyang pag-ampong, pagpangayo sa Diyos, dili siya dunggon. Kay siya na ay babag, tali sa Diyos, taliwa sa Diyos sa tao, mo nang the wool, that is sin, na imong babag, imong ali. Pero ang pag-ampo sa matarong, mo'y kalipay sa Ginoo, dunggo niya ang pag-ampo. Sa, muna ang meaning, kung ang usa ka makasasala, mangayo niya, ang iyang pangayon, mga favor gikan sa Diyos. Pero ang iyang unang pagpangayo, nga makahinulsol sa siya mga sala, umubalik sa Diyos. Kana unta yung primerong buhaton. Repentance and reconciliation with God. So, muna nga, babag ang sala sa pag-ampo. Pero, kanang Isaias 1:18, the invitation na Brad Rudy,
the attraction of God and the invitation of God nga ang Ginoo siyang pagkasiya, batubalan ni ba nga musuyop sa mga kalagpuduol niya kay mabot niya panahon musangko tag problema nga dili masulbat sa doktor, dili masulbat sa mga tambal, cancer, ang atong yung manona, ato nalaning itugyan sa Ginoo. Muna yung mabasa na ito sa Sirak 38:9, kung kamo doon ay sakit nga din na maayo, dangok muna ako, pagampo, huwag kamo akong pagayuhon. So tungkol niya na, muna ang panahon na nga, ang Ginoo na himong attractive. Ya siya siya nagdapit, duol kamo ka na akong makasasala. Kaya di siya buhot nga, ang makasasala mawala. So pag duol nila, maghinulsol, yung Ginoo, bisag unsa pagka dagtum si mong sala. Sama sa alkitran nga itong kayo. Akong paputiun inyong kalag sama sa nyibe, I will make your souls snow white. Sa ito paputi kayo. So that is the attraction and invitation of Christ for us sinners. Nabuduol ta niya, di tamhadlok niya, bisag magkasala ta, because He is very ready to forgive our sins. If, unang isulti ni, kuan, ni Propeta Ezekiel, Kapitulo 18:27. Maluwas bang makasasala? Oo, maluwas ang makasasala. Kung biyaan niya iyang sala, magtuma na sa sugo sa Dios, magbuhat ng maayo, kanang tawhana na kaluwas siyang kalang. So muna, na kung muduol ta sa Dios kay gusto tang malangit, tumano na natong upat. Muhunong ta sa itong mga pagpakasa. Ya, magtuma na ta sa mga sugo sa Dios, magbuhat ng maayo. Ya, ikaw pat, sumpay ana nga mulaho tay ta kay may nya tag buutan karon pila ka tuig mayo ta pero sa ending o ta mamayo mapukan ta ngadto sa impierno kay kinsa ko tong magmulahutay sa pagkamataro moy maluwas San Mateo 24:13. So muna tong tubag sa imong mayong pangutan aron nya kinibalik sa tani Brad John Purka. Ako pangutan na Brad Chok, naka sugat ko ani pangutan na kanang pagingon sa Mateo 16:18. Pagkatukuron din ha, ang iglesia man, mo may katulikang mabasa di abradsok niya, mo man ay sagaran, nga akong nasugatan, nga nga nung mo insistir mag-iumong katuliko, o labi na kamong mga dipinsor, na karang Matthew 16:18, nga mo na gitukur di Kristo, nga mo man natukura, kung may iglesia katulika di ha, kung saan may tugpatin ako ni Bradsok? Salamat kayo, Brad. John Porca. Kaya is Matthew 16:18, ikaw, Pedro, bato. O ngay babaw ning bato, pagatukuron ko nga kong iglesia, nga ang gangaan sa kamatayon o hades, dili makabuntog sa kong iglesia. Kaya kung mauban, mag-auban ako niini kada adlaw, hangtod sa katapusang panahon. Ego som bubiscum in omnibus debos, usque ad sicula siculorum. I will abide with you all days, even until the end of time. So, muna nga, may buong tagay. Maman mingon sa Kristo, ikaw, Pedro, bato. Huwag ibabaw ni bato pagatukuron ko ang Iglesia Katolika. Abi ni mo dyan, kanang imo gisulti mo na imahimo. Purting daghan ng Iglesia Katolika di takibaw kahit tinuod. Kaya naaman, sundon mo lang ang nasuwan. So ang tinuod, sundon na to ang ginganlan o the characteristic, sundon na to ang ginganlan to timaan. Kaya ang timaan sa matuon ng Iglesia ang tinukod sa Diyos na nasa Salmo 127:1. Gawas ko ng Diyos mo'y nagtukod sa balay, kawang ang kahago sa usa ka tao. Yaka na ba ilang isgutan, dili na ang edipisyo, dili na ang atong home in our place to dwell in, dili na balay na ito. Kung nang ipasabot ni San Pablo, kanang balay, Iglesia, 1 Timoteo 3:15. The church is the living house of God. Sa ito ba buhi, nga balay si Diyos. Muna ang iglesia, itukod. Kinsa'y nagtukod? Si Kristo man. Muna doon na gano'y mga pundok sa tinuhuan nga dili si Kristo nagtukod, doon na mga usa ka writers, usa ka magasin nga, ini church that was founded by man that is bugus or fake church. Any church that is founded by man, not Christ, that is a bogus church. Kuno na yung mga tinhuan nga dili tinukod ni Kristo, tinukod lang tao pareha na to, kanang tinhuan na bakak na. Muna sa Young Students Encyclopedia, Volume 17, page 2024, naingon the first 1,000 years, there was only one church
And that is the Catholic Church, founded by Christ. And all Christians during the time belong to that church. Sabi ni siya pa nga, sa unang 1,000 katuig, human musakas Kristo sa langit, usara yun ka iglesia. Nga gipasakupan sa namang Kristohanon, muna ng iglesia katolika. Kaya muna itinukod ni Kristo. Nga mga dagkong referensya, kutlo na tagosa sa Gruyere's Encyclopedia, Volume 5, page 106, The Catholic Church is the divine society founded by Christ, endowed by the outpouring of the Holy Spirit on the day of Pentecost. Pwede siya, nga iglesia katolika, pundok at tinawanon, tinukod ni Kristo. So, kung makita at ang tao, kaysa kaning tawanang nagtukod sa iglesia katolika, you cannot find so many volumes of encyclopedia, so many editions of history, you cannot find any founder of the Catholic Church except Jesus Christ. Di kang kakabasa. Bisa kung isang volume sa lalay mga encyclopedia, di kakabasa ang Iglesia Katolika, tinukod ang tao pareha na ito. Ang nagtukod, maugis Kristo. Divine society founded by Christ. The Catholic Church, divine society founded by Christ. Ang Iglesia Katolika, tinuwan ng pundok na tinukod ni Kristo. So, muna ang butawan na butangis, Ginoo Panginoon nga, ikaw, Pedro, ibabawan ng bato pagkatukuron kong Iglesia Katolika. Ang tanang mga puta, tanang mga tinuuan sa kalibutan, radyo din ang mga itaglain, alain nga nga ang Iglesia Katolika. Kamu mo yung nabasa. So, kanang nabasa ang atong nagitan, no, dili na diritso tinuod. Kinala na itong pamatunan nga kana tinukod yun ni Kristo. Maran sa Encyclopedia Americana, Volume 6, page 29, among so many churches today, only one church whose origin can be traced back to Christ and the apostles. Among so many churches today, only the Catholic Church whose origin can be traced back from Christ and to the apostles. Binisaya, nga sa tanang mga pundok-pundok sa mga tinhuan o iglesia, o sarak iglesia nga maganin ni mubalik panahon ni Kristo o panahon sa apostolis, ang iglesia katolika ra. Yeah. Doon na po tayo dakang pangutan ng atag doon, pero sa pagkakaroon na ito sa ilang taon, kining menundanon kayong paibaw. Discover the beauty of the Philippines. Country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong mugamit ungkoy sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ag resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ka ag resulta. Daghang kay salamat sa koy herbal capsule. Barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Heal me, O Lord, and I will be healed.
and I will be saved. Maisun balik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panalihon sa kaalam nil bulitom ni si Precognitum. Dili ta makahigugma sa katinuhuan nga wa tay kabag-agan. Dili ta makahigugma sa kapagkamao sa katao kung natay kay bao maitungod kaniya. So hinungdan nga kita angay nga magtuon o magpaminaw sa mga nagalalain mga isyo sa itong panahon o usap sa nagalalain mga pagtulunan nga itong madungog, mabati tinlang sa Iglesia Katolika kunili sa ubang tinuhuan nga ito sa kasuguan o sa pagpamatuon kung sila dili magasultin yung mga butanga huay kabuntagon alang kanila nana sa Isayas 8 versikulo 20. So nga ito sa kasuguan tanaw na ito, what are the commands or commandments of God? Yes, pagpamatuod, what are their pieces upon the scripture? Kaya the scripture is always the foundation of true teaching. Muna nga, kinanglan ta, mo tahod sa otoridad sa Diyos, alang ka na ito, nga mugiya sa itong kaluwasan. Di lang atong salabutan na sa Proverbio 3:5, ayaw saligi kanunay imong katakos o kaalam. Saligi ang Diyos kaya siya magatultol kanimo sa hustong adan. Mujauban ka na ito, diya si Brad George Storyfield, isa sa atong sharer sa Catholic faith, na nakakanunay niya pagpaminaw, kalma sa pagpaminaw, o kalma, pagkalma sa pagtubag, kung sa ikapambit na ito sa uban. Niya siya si Carlo Barinas, isa sa mga sharer sa Catholic Charismatic Renewal Movement sa youth groups, isa sa mga tigpambit, nga ngayon sa itong paminaw, niya ni George. Unaw na to si Carlo Barinas, please. Dagang salamat, Brad Sok, o mayong gabi, o mayong adlaw. Karaton tanan, mga nagtanaw sa itong programa, ang katinawan sa pagtuong Katoliko.
Unya sa di pa ko mangutan na Bratsok, greetings na ko sa mong kuraparuko kaniadto si Father Anthony Murillo o labi na ni Brad Michael Cabunilas, kauban na to sa CFD, o ni Brad Mario Agbo, o kanimo Brad Hermes Luina, taga-Kalbayog Samar, maayong pagtanaw kanatutanan. Ang akong pangutan na Bratsok, bahin ining sagradong komunyon. Kining usa sa gibuhat sa Iglesia Katolika, kining pagdawat na to sa mahal na lawas sa atong Ginoong Hesus Kristo. Bratsok, matod pa sa atong mga kaigsuonan ng mga Iglesia ni Kristo, nga ang Iglesia Katolika, Bratsok, nagtudlo nga igo na nga mudawat lamang kita sa tinapay nga kining gitawag na to Gustia, Bratsok. Mabasa, Bratsok, sa ni pamahayag sa Religion, Doctrine and Practice sa pahina 225 gikan ni isulat ni Francis B. Casilli nga nagtudlo dito, Bratsok, nga igo ang Iglesia Katolika, nagtudlo nga igo lamang kita mudawat sa tinapay nga mao ang lawas sa atong Ginoo. Gikutlo ni sa mga Iglesia ni Kristo, Bratsok. Unya, matod pa sa mga Iglesia ni Kristo, Bratsok, nga wala masubay ang gibuhat sa Iglesia Katolika sa Biblia. Kay kita, Bratsok, tinapay ra ang atong gidawat. Wala ta paimna o bino nga mao ang dugo ni Kristo. Samtang kung basahon nato ang Biblia, Bratsok, sa Mateo Kapitulo 26, versikulo 26 ngadto sa 28, tinaw dito, Bratsok, nga si Kristo iyang gipakaon sa tinapay ang iyang mga tinunan o iyang gipainom sa kupa nga mao ang dugo. Niya, ngano kitang mga Katoliko, Bratsok, tinapay raman ang gikalawat sa mga mimro o wala tapaimna o dugo. Wala na daw musubay, Bratsok, ang Iglesia Katolika sa Biblia, Bratsok. Unsa may katinawa na to ani, Bratsok? Ang ato'y katubag niya na mao nga sa katapusang panihapon ang miapil o misalmot sa pagsaulog ni Kristo sa unang santos nga misa gisugdan sa katapusang panihapon nga the culmination of the death of the cross, ang iyang kamatayon sa cross, that is the continuity of the mass of the last supper going up to the Christ nailed to the cross. Ang kinahanglan nga itong mainumduman nga ang nanambong itong mga apostolis pag sumala sa Biblia, ang mga apostolis, mga pare, sa 1 Pedro 2:9, mga apostolis, mga pare. So, por causa de ceremonia o liturgia, nga sa pag-ingon ni Jesus, do this in commemoration of me. Sa ito pa ang nanambong at gisugo ni Kristo nga magkahimo sila pagsaulog sa santos nga misa. Kaya iya mag-sugo. Iya mag-iordinahan pag-una, duhaman ka sakramento ang gitukod ni Kristo sa katapusang panihapon. The sacrament of ordination, priesthood, and the sacrament of the Eucharist on the Mass, iya sa Misa. Muna nga, ang gisugo niya pagkaon sa pan o pag-inom sa bino nga magdugo niya, the apostles. Pero, ngadto na sa mga laiko kita, mahimo kung giginanglan ang takdaw, higayon. Kaya doon ay mga jutera nga mga tao nga naghimog spiritual retreat niya ang spiritual director nga nagbisa tungod kay mga 30 o 40 na katao na nambong iyang mungiton sa Ostia, itunol ng Ostia o paimnon sa skupa nga so bino nga konsagrado. Mahimog niya nga ang mga laiko makakaon sa tinapay, makainom sa skupa. Kanang kupa dili ang kwa na kini ba mo yatong kitkito nili ang suod niya at isang figure of speech, no? Pero natang mingon nga higot na ng kabaw dong mingon na yung bata suga ni mo pa ako ganang higot ng kabaw sa lubing at pwede man na nakuha ng kabaw yung filosof po sa ning bata ada ang buti yung pasabot dong ang kuhan ba ang pisi ba siya ikay mo yung filosof po tayo da kaya di ka kasabot. Ang bata di may tinuon nga nagpinulso. Nagkaroon, ang atong tubag nini mao nga si Kristo, he was the first defender of the Eucharist. Tarawara ang isulti ni Jesus Kristo sa Juan 6:51. Ako, maong buhing tinapay nga nanaog kaslang. O bisan kinsang tao nga mukaon nini nga tinapay, siya mabuhi sa gihapon,
ug ang tinapay nga akong ihatag mao nga akong lawas nga akong unod alang sa kinabuhi sa kalibutan. Nagisgot si Kristo buhing tinapay nga mao nga akong lawas nga kun akong pagkalawat kaninyo makaangkon mo kinabuhing walay katapusan. Amukaon sa kong unod, minom sa kong dugo, may kinabuhi nga walay katapusan, huwag ako magabanhaw kaniya sa katapusang adlaw. Sa nauan size, unang ibasa na ko, ang versikulo 51 hanggang 55. So, Christ, He was the first one who defended the Eucharist. Nga buhi ng tinapay. Nga mao nga kong lawas. Buhi kayo nga lawas, doon na na'y dugo. Pero not in the sense nga sa akong ingon nga por causa de mandato de liturgia na gigisugo, do this in commemoration of me. Kita mga laiku at asuguwa na ang mga pare, rabo sa mga pare, makahimog yun, obligado sa pagkaon sa tinapay, paginom sa sukupa, ang suon, konsagrado, ng bino, ng dugo ni Kristo. Makita na ito nga sa buhat sa mga apostoles, kada adlaw, tuwa sila sa templo, nga duhay ilang gipractice dito. Nga nagda ang tanan ng mga membro sa pagtulunan o sa pundok ni Kristo ang mga bugas. Sigunsa, nga ang tanan ng manambong dito labi na sa mga kabos, giyatagan nilang bugas, giyatagan nilang tinapay. So, usana, huwag na yun gisundan sa pagsaulog sa Eucharistia o nangalawat sila o naghimaya ilang kasing-kasing. Wamingon nga nabusog ilang tiyan. Kung kantong dito sa kabalayan nga wala kasimba tungod kay tiguwang na, o kantong ngantos sa kabalayan nga wala kasimba tungod kay masakiton sila, gipadala ang tinapay o gipakaon sila, meaning nangalawat sila. Nana sa buhat 2, 42 ngantos 48. Di mudo, ang pagkalawat di ay sumala sa doktrina sa walang kasulatan, giban sa mga apostolis, nga sa pagpakalawat, mahimo nga tinapay lang ang konsagrado. Wa na bino. Kay si Jesus mingon, ako ang buhing tinapay. Si Jesus mingon, may tungod niini nga ang buhing tinapay mo akong unod ng ipakaon ninyo alang sinabuhing walay katapusan. Nasa sanuhan sa 51. So di mo do, mahimo nga tinapay igo na sa itong pagkalawat. Pero sa pare, sila may gisugo nining do this in commemoration of me manampahan og bino ilang kalawaton. Pero kita ang laiko mahimo kung sa agad sa gidaganon o sa panahon, pero sa gidaganon sa manimba sa matag Domingo igo na ang Eucharistia kay buhi na ang tinapay ni Kristo. Muna nga itong tubag sa mga tanong ni Carlo Badinas niya niya si George Storyfield o si Alan Tanggapan. Muna ako doon si Brad George Storyfield. Brad George. Salamat, Patsok. May hapon ka nimo niya, may hapon ka itong tanan, labi na sa itong mga tele-viewers nga kanon na yung nagsunod niya itong programa o sa itong mga online viewers sa FB nga kanon na yung nagsunod. May paglantaw ka itong tanan. Nga kong greetings diya sa Paknaan, Mandawi City, si Brad Christopher Andrino o si Brad Vicente Badal diya sa Paknaan, Mandawi City niya. Si Brad Arnulfo Antigua o siyang kapikas nga si Nanit Antigua da sa barangay Mambaling sa San Roque Parish. Mayong paglantaw ka natong tanan. Usok, arin na po ko sa balik ko sa katong gadayan isyo, Bersok ba? Kay Mauligi, Bersok, nga matod pa nila, Bersok, nga namatay yun ang divine person, Bersok. Kay ang divine person, Bersok, siya man yun to ang nagpakatao, Bersok. So ang personang siya magito ang nagpakatao. So siya sa to ang nagpakamatay sa to pa. Siya mao inihimo ba sa pa sa to pa doer of action ba. So siya gini perform sa cross a persona yun. Kay ang nature ba so intangible man na siya sa magwana kunong love kanang happiness di man na mahikap. So dili na mao inamatay ang nature. So ang persona yun nya kanang persona mo na imutubag sa pangutana nga kinsa sa in English what aw kanang who nya kinsa. Kinsang namatay mo na nga ang persona yun niya, ang kanang nature mo na imutubag sa pangutana unsa. So pangutana kinsa, so refer yun sa persona, sa person. Bersok, so mo lagi ni Bersok nga, munang hugot kay sila Bersok nga, ang divine person namatay yun kay siya man ang nihimo, siya man ang ni-perform dito sa cross.
Nga siya man ang nagpakamatay, so siya, o siya man ang nagpakatao ni Birhen Maria, o may lain, siya man mismo ang divine person, so siya sad niya ang nagpakamatay. Uli ho kong pagpatinawa ng puntuha, Bersok, nga siya ang nagpakatao, so siya sad ang nagpakamatay. Ang persona, gil Bersok, uli ho kong pagpatinawa, Bersok. Atong tubagan na Brad George, una, wag yung makalabaw sa ganlan na to, the fact and truth of the Holy Scripture. Kaya sa Sirak 34:8, ang labing hataas sa tanang kaalam, mao ang pulong sa Diyos. Ang labing dako sa tanang kinaadman, o kay bao, mao pulong sa Diyos. Kanya matul pa niso sa San Mateo 22:29, daghang nga sayop. Kay wala sila masayop. Wala sila magtuon sa balaang kasulatan. Busa unahon na itong balaang kasulatan. Ang gingan lang na ito o Diyos, when we call His name or word God, ang naasa itong huna-huna mao ang the nature of God, unsang Diyos. Sa teolohiya pa na the ontological or the being God. So, sa Biblia, makita niya na ito yung tulog kining being God nga siya maong langit nung amahan, magbubuhat. Basa na nato sa Jeremias 22:17. Nga ikaw o Diyos ang nagbuhat sa langit o sa yuta. Ug walay malisod, ikaw labing makagahom. So, the Almighty Creator. Unya, gawas niya na Almighty Creator, gipaybaw ta. Nasa 1 Timoteo 1:17. Nagingon, ikaw o Diyos, Espiritu, dili ka mamatay. Klaro na, ikaw o Diyos, Espiritu, dili ka mamatay. Kung ipares na to ang Jeremias 10, versikulo 10, ikaw o Diyos, mo'yo sa kabuhi nga walay katapusan, Diyos nga naglungtad walay katapusan. Pasabot ang mong Diyos niya, buhi nga Diyos naglungtad walay katapusan. So, ang buot pasabot nga ang Diyos, Espiritu, dili mamatay. Okay. O niya, nahibaw sa tanan. Ito na mabasa sa Salmos 44:21, ikaw Diyos na ibaos tanan nagasusi sa kahiladman sa tao. So, nadya, makita na ito ang the ontological or the being God. Langit tong amahan, magbubuhat sa tanan, magagahong, unya spirito dili mamatay, o siya na ibaos tanan. Omniscient, omnipresent. Muna, ang magmusood sa tungo na ho na that is God. Og mo salo ta paingon God dahil without explanation, that is heretical. Because that is blatant contradiction of the being God. That being God is a spirit and he cannot die. Ikaw espiritu, dili ka mamatay. Yang nun mo ang Diyos na matay. Outrightly, that is blatant contradiction unless you explain. Re-explain na kayo, hunong tadi ha, we become heretical. So, atong timanan, Brad George, sa pinulungan sa simbahan, ang hypostatic union. Nga si Kristo, ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Divina persona, ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Si Kristo. Usa ka divine person, pero doon ay duha ka kinaiya. Ang iyang pagkatao, o iyang pagka-Diyos. Dili, duha ka persona, usa ra ka persona. So, kanang nature ng tao, dili na persona. It's only one of the natures of being Him. And that is being man and being God. So muna itong ipaybaw sa tanan. Ya, kaya unsa man ning kinaiyas divine person o sa Diyos. Ang uban nagtuo nga duha na. Kaya na may mingon nga, namatay ang divine person pero mamatay ang God. That is really fallacy. You are breaking up or dividing the divine person and God. It's only one. Nasa dugma na. Yaman ang akong dogmatic book sa teaching of the Catholic Church, page 85. Nagyo din at the same time, the divine person and nature are one the same reality. At the same time, the divine person and nature are one the same reality. So may binisya niya na, nga ka ng divine person o pagka-Diyos, o sarana, di niyo mo mabuwag, gamingo ka, namatay ang divine person o mamatay ang pagka-Diyos, you are dividing. You cannot find a divine person without Godhead. You cannot find Godhead without person. You cannot divide that. That is a fallacy. So, magbante, tanya na. Nakaroon,
kay naaman ni Kristo ang iyang pagka siyang pagkasiya divine person. Unsa man siya? Eternal. Yeah, gaya po sa Fundamentals Catholic Dogma, page 36. That the divine person, the second divine person Christ, is eternal. And what is the meaning of eternal? No beginning and no end. Constants, non-constants. Sa ito pa, wa gyoy kamatayon. Basta eternal ka. Nakanang divine person, mura man ang Diyos. Di magayon, lining Diyos, lining. Lining divine person, you cannot separate that. You cannot divide that. It's only one. If you divide that, like saying the divine person died, but Godhead did not die. You cannot say that because it is only one. You cannot find Godhead without divine person. You cannot find divine person without Godhead. So, di modo, timanana, that is eternal. Eternal lili na matay. Dogma gyapon. Taposan. This is page 91. Naingon nga, the three divine persons, the Father, the Son, the Holy Spirit, are one in Godhead. And the divine person, the Father, the Son, the Holy Spirit, are eternally living. Kasi may buot sa buta na kining amahan, yung unang persona, ikadong persona ng anak, o Espiritu Santo, eternally living. Sa tupas, sukad, walay sinugdan, walay katapusan, buhi na ganunay. I am life. I am the life, and I live forevermore. Nasa Revelation 1:18. So di modo nga kining to ka persona eternally living, dili ni mamatay. Kumingon ta nga namatay ang anak, mapil pagkamatay ang amahan. Kaya sa San Juan 14:10, Mingos Kristo, ang amahan niya kanako. Ako na asaman. Kung patyo ni mong anak, mapil pagkamatay ang amahan. And that is impossible. So, di mundo, giklaro na nga sa mga theologians, daghang kayong mga libro niya na, ang usaka ng The Apostles' Creed, na imprimator ni Bishop Villegas, page 51 sa The Apostles' Creed, nga gipadayag sa Diyos ang iyang kinadak-an nga gugmas sa kalibutan, sa katawhan, pinagi siyang kamatayon sa iyang pagkatao, kay siyang pagka-Diyos dili siyang mamatay. Di ba klaro kay ka na? Nga ang divine person, doon ay duha ka kiniya, ang iyang pagka-divine person, di na mamatay. Nangutahan namin ako, kanin divine person na matay, unsa man na, Diyos na o dili Diyos. Tubag mo tayo, Diyos. O Diyos na, nagasupak ka sa Biblia, kaya ang Diyos di man mamatay. So, why retort? Di nakatubag o lain poong niya na. Kagyan ko naman, kining divine person nga matod pa niyo na matay, kaya namatay man iyang pagkatao. Diyos na yung divine person o dili? Siya Diyos. Supag na sa Biblia ang pagyunin mong ang divine person na matay. Kaya Diyos man, ang Diyos di man mamatay. 1 Timoteo 1:17. So, muna, ang atong katubag na Brad George nga ang Catechism. Sa Catechism of the Council of Trent, page 52. Hibaw nga ang divine person, doon ay doon ka kiniya pagka Diyos o pagka tao. So ang iyang pagka-Diyos magpabilin nga di mamatay. Ang iyang pagka-tao magpabilin nga mamatay. So mo na nga ang husay na ugmino na to nga God died in his human nature. Pero nagpabilin siya nga non-affected of death. Kaya ma-affected and it magumpa ng Fundamentals Catholic Dogma, page 147. The two natures, being God and being man, are unimpaired and transform and mix this two substances, being God, being man, unimpaired. Sa ito pa, ang kamatayon siya pagkatao, wala makapikto, it did not affect his being divine person. Na-example na, nasa 2 Corinto 5:21, naningon San Pablo, ang atong mga sala, gipahamtang ni Kristo. Ang tanan na itong mga sala, gipahamtang ni Kristo. Pero si Kristo, nagpabilin muli ng sala. Roma 6:23, ang bayad sa sala mo ang kamatayon. Kung ang kamatayon ipahamtang ni Kristo, siya ni bayan person, nagpabilin nga siya mamatay. Kaya ipahamtang mo lang. Ang usa ka pangpang na puti, gibulitan sa mga tao o glapo. Nakaunsa bang lapok sa pangpangwa? Kaya pagkabot sa nakapo kayong baod, natangtang ramasad ang ilang ipahamtang ng lapok.
siya mo na gipahamtang ang kamatayon ngadto sa divine person, pero nagpabili ng divine person eternal, so he cannot lie. So mingon ka nga namatay ang pagkatao ni Kristo kay nabuwag niya galaglawas na appeal ang iyong divine person, that is fallacy, that is against 161 of fundamental Catholic dogma. To say that God died is a fallacy. So di mo do ato ning sinsiyuhon nga ugtimanan nga ang divine person ug pagka-Dios man magabuhat. Unya eternal ang divine person. Dili mamatay. Kung there is a kind of human actions predicated to his divine nature, do not forget page 164 of the teaching of the Catholic Church dogma. That does not affect the divine person. The death of human person of Christ does not affect the divine person. Sa tubuha mapiktahi, gipahamtangan lang. Si Kristo gipahamtangan og sala, pero way sala. Si Kristo gipahamtangan og kamatayon, pero nagpabilin nga naay naa niya nga di mamatay. Kasi nagsulti si San Juan. San Juan 12:24. Ningon si San Juan, ang Kristo dili mamatay. Ya sa 1 Corinto 15:3, si Kristo namatay. So maglibog ta. Ang Kristo di mamatay mo na iyang pagka-Diyos. Ang Kristo nga namatay mo na iyang pagkatao. Dili na duha ka Kristo, dili duha ka persona. Asa na mabasa? 1 Pedro 3:18. Tahuro na to, paminaw na to ang unang Santo Papa si San Pedro. Kasi pong San Pedro, indeed Christ died in the flesh, but enlivened or alive in the spirit. Kasi pong ni San Pedro, si Kristo namatay sa iyang kinaiyang tawhanon, pero buhi sa espiritu. So klaro man na, mutuo ta sa Santo Papa, San Pedro, dili na to lagaw ng isultis Biblia. So I believe, let us go around, but focus and rely on the Word of God. The Word of God says, ang Diyos, Espiritu, dili mamatay. Kusa iyo, patya. O inyong ito ng patyon, maigo ta sa Roma 1:23. Doon na yung mga tao nga gilangkat nila ang himaya sa Diyos nga dili mamatay. O ilang giguyod sa kinaiya sa taong mamatay. Klaro kayo. Doon na yung mga tao nga gilangkat nila ang himaya sa Diyos dili mamatay, giguyod nila sa kamatayon sama sa tao. And that is really a fulfillment of nowadays. So let us preach the Word of God rather than the Word of man. The Word of God says, ikaw o Diyos, Espiritu ni ikaw mamatay. Ang Word of God, sakto na kanunay. Unsay words of man, God died, understood literal. That cannot be found in the Bible. In the dogma, that cannot find the dogma. In the Church Father, that cannot be found in the Church Fathers. Therefore, that is not acceptable. To say God died literal, it is not found in the Bible. Balikon ako sa Jeremias 48:22. Kung magtandi ang pulong sa Diyos ang pulong sa tao, palabihanin niyo ang pulong sa Diyos. Ayaw ang pulong sa tao. Ang pulong sa Diyos, ang Diyos buhi, ang Diyos Espiritu dili mamatay. Ang pulong sa tao, ang Diyos namatay literally. That is really blatant contradiction of the truth or the ontological as being God. He is spirit and he cannot die. So, kining dong sulayro ko na tas-tas nga itong tubag kay this is necessary about time. Yeah, yung tantas panahon si Alan, unyan na natin putan na sunod na itong yugto kay importante man yun. Pero, marag yun, do not condemn anyone. We can be in contradictory about terms. We can be clashing in our interpretations. I respect your freedom, but I can defend always your freedom. Even you attack and really assume the power of God to judge me, but do not remember you are not God. And we shall be one. Repeat, you shall be one in the Bible and in the dogma. There is no dogma which has not founded upon the scripture. Kung maghiusa tas dogma, wa may dogma. God died literal, pakita ako no. Kaya huwag ba dahil musulog ko niya yung inyong sinina as pagka died literal. You cannot find that. Di ganin mo basa sa Biblia, kanang formal ng Biblia, dili ka ng mga hinimog tao, dili gikan Diyos sa Diyos ng mga pulong. You cannot find the Bible that God died. You cannot find the Bible that God resurrected. You cannot. So do not invent your own interpretation. You are enjoying your interpretation and believing that you are really interpreter of the Bible.
what is clear in the Bible should not interpret it, because that is categorical when the Bible states, you, God, is spirit, and the spirit cannot die. Tugaton ang patyon, do not forget sa Roma 1.23. Katumanan na, doon ay tao nga magalangkat, magagawa, sa kahimtang sa pagka-Diyos di mamatay, o guyuron sa mas mananap o tao ang mamatay. Roma, suat San Pablo sa Roma 1, versikulo 23. Thank you so much. I love you all. Let us respect for one another. I do not condemn, because judgment or condemnation are really somewhat belong to God, not belong to us. Salamat kayo. I forgive you of your attack against me. God bless you. Salamat, George. Salamat.